This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Adlaw Miyerkules ka natong tanan. Sa makausap pa, welcome. Welcome o welcome ni atong tulumanon. Sensor Lee. Ate Arlene. Sige hapon, kita maghahatag og pagtagad. Nato mga suwat kaagi sa kinabuhi. Nabisan pa man o gilumutan na sa katuigan nga ng labay. Nagpabiling buhi. Nagpabiling laba sa panumduman. November 18, 2020. Laing suwatan po na usab ang atong paghahatag ang pagtagad. And this time, ang atong letter sender, usa ka nagngalan. Og LV. Nagkaduol na ang atong Nans Pasko regalo. Less than 2 months. Magapili na kita og grand winner alang sa atong Nans Pasko regalo. Siyempre, sa wapang makaapil, simple lang pag-apuhaton. Sa inyong pagpalit sa itong mga produkto, selfie sa butika. Kung diin ka mo nagpalit sa itong mga products, i-post sa itong Sensorly Ate Arlene na Facebook page o i-PM ang inyong mga kasinatian. Posible ikaw ang mahimong mananaog sa itong 300 pasalood weekly or posible ikaw ang madawat sa 20 mil pesos. Diin na pulo ang makadawat ni ini or basin ikaw ang mamahimong grand winner sa itong grand draw karong December 25. Again, Nans Pasko regalo. Bueno, standby LV alang sa imong suwat. Dinhi syempre sa atong tulumanon. Sensor Lee, Ate Arlene. Sa pangalang LV, 25 anyos ug usa ka OFW ate. Gagmay pa lamang mi Ate R. Amo nang namat-an nga ang ga-regular ka namo. Mao si Tita Olga ang among ayaan. Usa ka person with disability. Si Tita Olga ate. Sa laktod, amang, ug bungol siya. Pero bisan pa man sa iyang kapansanan, wa siya nagpabugat kanamo. Tanan nga trabaho sa balay, siya ang gabuhat. Manghod ni Papa si Tita Olga. Sukad namatay ang ilang ginikanan. Si Papa ang nabinlan sa responsibilidad ni Tita. Matod pa sa kong amahan. Dako ang iyang utang kabubuton kang Tita Olga. Kay imbes nga siya ang moariglar, si Tita na hinuon ang nag-ariglar kang Papa. Ulitaw pa si Papa giako na ni Tita ang pag-atiman ni ini. Ga
pag-aandam sa pagkaon, pamalansya, laba sa mga sinina niini. Hangtod nga naminyo si Papa. Ug nga pati kami, ate. Siya ang nagbantay ka namo. Pareho nga dunay trabaho sila si Mama si Papa. Moaregular man si Mama kanamo pero dili gid pareha sa among iyaan. Kung nakita man nako ang sakripisyo sa akong ginikanan, mas nakita nako ang sakripisyo sa among iyaan, ate. Kaya niyang makipag-away para kanamo. Bisag katauan siya sa tao tungod sa iyang sitwasyon. Ate R, hanas na kami sa mga sign language or mga sinyas-sinyas sa among iyaan. Kay bata kami, nagitudluan na sa among amahan. Apan ate, bisan og unsa kaayo sa among iyaan, di na mo masabtan nganong bugat kaayo ang buot ni Mama nga to kaniya. Di gud ganahan si Mama kaniya, ate. Nagani pang hitabo, ate. Nagihatod na lang ni Papa ang ako iyaan sa usapan nila kay Igsuon. Mga 4 ka oras ang biyahe, ate. Gibuhat kini ni Papa para nga wa nay samok. Kay lagi magsige silag away sa akong inahan. Naloy in town me sa among iyaan, ate. Gabalik was gid siya. Kay di siya gusto mulakaw. Gusto siya mabalik pagsulod sa among balay. Gatulo ang iyang luha. Nga bisag dili na mamasabtan ang iyang gisulti. Nabati na mo kini sa among kasing-kasing. Kabalumi nga dili siya gustong mulakaw. Di siya gustong mabihiya ka na mo. Gatulo ang luha nga gidala si Tita Olga pagawa sa among balay, ate. Way 24 oras gikan sa paghatod ni Papa sa among ayaan sa usapan nila kay Igsuon. Nakadawat kaming balita na wala si Tita Olga. Wa ko no nila nabantay nga milakaw kini. Grabe ang ilang pangita, ate. Si Mama sigig bagot-bot. Nga nung kinahanglan pa ko ng pangitaon, nga wa mang kinipulos. Naglagot bi kang Mama, ate. Wa siya konsensya. Wa siya kabalaka. Sanahitabo sa among ayaan. Pila ka oras ang milabay, ate. Nakadungog mi nga naay nag-abli sa among gate. Nang gawas ming tulo, ate, kay kabalumi nga si Tita Olga ang miabot. Memorize na namo kung unsa siya nga mag-abli sa gate. Ate, hilabihan namong lipaya. Nang hilak mi, ate, iya panggipahiran ang luha sa among mga aping. Nagsinyas siya. Dili siya gusto nga malayo ka namo.
pagkakita ni Mama kang Tita Olga. Grabe kasakit ang mga pulong. Ngayang gisulti. Giingnan niya si Tita nga may pakunog na ligsa na lang siya sa dalan. Mas malipay daw siya. Ate, dili makadungog ang among ayaan. Pero kabalumi, makasabot siya kung unsa imong isulti. Apa nagsinias ang among iyaan. Bahala ko nang masuko si Mama. Agwantahon lang ko niya. Naluoy mi sa among iyaan, ate. Amo siyang gipalayo kang Mama. Abi mo ang iyang kwarto guba in town ng alkuba. Ang among balay, ate. Kabilin pa kini sa ginikanan ni Papa o ni Tita Olga. Ang iyang daan nga kwarto may among gihimong kwarto nga magsuon. Gibalihin siya sa kwarto nga daan nga dati nilang bodega. Abi mo, ate. Nakakatawa mi. Kay bisan ug amang siya. Nasabta namo nga gitiman-an kuno niya ang dalan paingon sa among balay. Mahinungdan nga nakapauli kuno siya. May nalanggani kay duna siya'y kwarta. Kay lagi. Ginatagaan man siya sa among amahan. Sukad niya ato ka panghitabo ate mi saad kami sa among kaugalingon. Ilabi na si Papa. Nga dili na namo ipapahawa ang among ayaan. Nakakat-on na si Papa nga proteksyonan kini gikan kang Mama. Butang nga mas gikasuko sa kong inahan, ate. Di gud namo masabdan si Mama, Ate R. Nga nung init kayo yan buot nga to sa among iyaan. Nga unta, wa man kinigihim o nga daotan. Sa matag higayon nga maglalis si Mamag si Papa, mag-sign language in town ang ako iyaan. Kinsa kunoy, ilang giawayan. Mabantayan na mo, ate. Nga every time mag-away ako maginikanan, mahadlok in town ang ako iyaan. Pila ra may sugilanon nang labay pa ang pipila ka mga bulan. Tudo sa kahigayon na ate. Siguro na busy ang akong inahan. Nabilin ang iyang cellphone sa may lamesa. Samtang nanarapong among iyaan, ate. Wa niya matuyo. Nasagiran ang mahalon nga cellphone sa among inahan. Nahulog ug nabuak kini, ate. Tungod sa kalagot sa akong inahan, wa niya na matikdi nga grabe na ang iyahang pagsabunot sa ulo ni Tita Olga. Iya kining gipakog ngadto sa salog, ate. Mahinungdan nga nakuyapan kini.
May gani atin na ang akong manghod. Daghan in taon og bunog ang akong iyaan. Ugda ko ang bukol sa iyong agtang. Ang tanang pagmaltrato ni Mama. Nakapasok ko pag-ayo ni Papa nga tukaniya. Giignan siya sa kong amahan ate. Nawa siya kasing-kasing. Og dili na niya ipalampas ang nahitabo. Ning higayo na ate. Mas gusto na lang sa kong amahan nga makigbulag kang Mama. Og tungod sa among kaluoy nga to sa mong iyaan, nakadesisyon kami nga muuban sa mong amahan ate. Tungod kay way kabutangan ang among pagpasalamat sa among iyaan. Tungod sa iyang pag-atiman kanamo. Og dili niya deserve ang iyang natagamtaman gikan sa among inahan. Murag natauhan si Mama ate. Kay hugot na ang desisyon sa kong amahan. Gani. Kung dili palang makauuwaw, failan siyag sumbong ni Papa. Sa unang higayon, ate, nagpakumbaba ang among inahan. Nangayo og pasaylo sa akong iyaan. Ilabi na nga to kang Papa. Huwag nga rin ka na mo. Nang higayon na gikuha ni Mama ang iyang garbo. Huwag misaad siya. Nga usbo niya ang iyang kaugalingon. Nang higayon na ate. Mawaki na ang pinakanindot nga nahitabo sa among kinabuhi. Si Mama mismo ang misaad nga kumakasala siya. Pwede na mo siyang biyaan. Pwede na mo siyang talikdan. Misaad siya nga dili ug dili na niya pasakitan si Tita Olga. Ug paningkamutan niya kutob sa iyang mahimo. Nga makabawi. Kanamong tanan. Ang dugay na nga problema sa among pamilya ate. Natagaan na namo og solusyon. Og malipayon kayo ko ate. Nga bisan ang naanak ko sa layo. Kabalo ko nga wa na ko'y angin kabalak-an. Gituman sa akong inahan ang iyang saad. Sa pagkakaroon ate. Kutob sa kong mahimo. Gitabangan ko ang akong pamilya. Ug manghinaot lamang ko. Nga unta. Wa na'y mapagsulay. Nga maabot ka na mo.
Dagang salamat sa imong paghatag og pagtagad. Sincerely yours, LV. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Sa imong pagpadangat imong suwat tampo ni aton tulumanon sa sensorly Ate Arlene. Ngano kaha na? Nga kung kinsa pa inuntong dunay kapansanan, bugat imong buot. Nga dapat kini sila ang mga nagkinahanglan. Og pagtagad, pagmahal, pagamuma. Apan inay nga sila dunay kapansanan, sila pa ang magpailawom sa tanang buluhaton, tanang problema. Ay sakit ka kamatuoran, pastilan. Ati R, ingon ana, gidusahay ang tao. Nakita na nga dunay diferensya. Ila pag yung daog-daogon kay sayod sila nga way, ikaparang kanila ate. From Marlene of Davao. Ati R, may gani kay buutan ang amahan sa atong letter sender. Bibati siya sa iyang igsuon. Swerte gani sila ate kay dunay nakaatiman sa ilahang mga anak. From Lani of Dumalinaw. Ate Armay gani kaway anak ang niliwat sa iyaha. Dili makaon sa iro iyang kinaiya ate. Gipahimuslan niya ang kusog sa tao nga may kapansanan. Gaba gihapon niya maangkon Ati R. From Carmel of Tubod-Lanao. Ati R, ang importante, happy ending. Nakarealize yung inahan sa sayop niyang nahimo. Na pwede mawala kaniya ang tanan ate kung dili niya usbon niyang kinaiya. Mula gina-ginaingon ati R, bisag unsa pa kataas sa imong grado, kung wa kay batasan na wag gihapong kay nahot. Mm-hmm. From Cheng of Butuan City. Ati R, lessons learned para sa inahan sa letter sender. Wagid siya'y saktong pamatasan ate. May nalangway anak na naliwat kaniya. From Judith of Initao. Where you go, I'll always be with you. Love you so much, I'll never let you go. This feeling so new, it's like a dream come true. This love that I feel, I'll share with you. Again, thank you very much, LV, sa mga papadangat ni Maswatan po ng atong tulumanon sa Sensorly Ate Arlene. At least, na-resolve ang matod mo taod-taod ng problema sa inyong pamilya. Nga paunsa, nga magkabalik ang maayong buot sa imong inahan o sa imong iyaan. Way problema sa imong iyaan, ang sa imong yung inahan, nga bugat kaayo ang iyang buot. Ngadto sa igsuon sa imong papa. And keep me so I can fly.
at least. Nakamata ang imohang mama sa iyang sayop nga nahimo. Nga inay iyang kontrahon ang anyang pasalamatan. Tungod kay mao kini ang nakatabang kaniya sa pagmatuto og pagatiman kaninyo. And let's fall in love. Ang iya lang kaugalingon ang iyang gitan-aw. Na-provisious siya sa presence sa inyong iyaan. Huwag niya nahon-ahon akong unsa kadako ang tabang nga nahimo ni ini. This feeling so new, it's like a dream come true. Ugbali na ang sitwasyon. Inay nga ang tabangan, ang dunay kapansanan, maupainhon kini ang nagpaloyo sa tanan. Apan, huwag gihapon appreciate. Ubokin ang sakit ng kamatuuran. Inay nga i-appreciate ug pasalamatan sa mga nahimo ni ini bisan pa man sa iyang kakulangon. Maupahinuon ang kanunay nga daog-daogon. Manghinaod ko ang kini magsilbing lesson. Labi na sa mga adunay pamilya na adunay kapansanan. Nga inay, pasagdan dapat hatagan hinoon sa duble nga atensyon o pagmahal. Again, thank you very much, LV. Sa imo pagpadangat ni maswa tampo ni aton tulumanon. Kung manghinaot ko nakahatag kinig pagtulunan sa mga suking tigpaminaw. Kini si Ate Arlene. Ayon, may nga salamat. Bye-bye. I love you all. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation.